Tagpilang kiloan eh? Tag 50 ang kilo, sir. Grabe mahala po sa 50 kilo ni Mudam. Uy, Pag ko lagi ni sir. kung sa ilhan na nimo nga bago ning kinuha. Awa, sir. Ini ako nga na mo duga ni. Hayop ka talaga! Sige, pakyawon ako ni tanan. Tay sa pre, nabot tay mapalitag kapayas dere. Mapalitag kapayas. Ay na. Asa dapit? Na dito. Pero ay namaligya dito. Na, mga mahal man ang kapayas niya dito ah. Dili ka makahangyo. Grabe. Pero na pa makailan kapayas baligya dere. Wala na ilain, katura jud siya na maligya. Pero nindot ni mga kapayas diya. Quality. Atas sabay ka ta. Tara. Mo na siya pre. Mao na maligya kapayas dere. Mao na. Oh my god. Pero may dagko ang kapayas uy. Pero mahal ka na yung mga kapayas diha. Ay wala mahal pre, basta kapayas gani. Ano na lang pre. Sa di ka kahang wala yung hinyo. Sana na po na siya yung dritso-dritso oh. Hey! Lagi na siya ba? Basta babae, dritso-dritso. Excuse me. Ay, sir, hello. Kanang baligyan mo ni kapayas ni Mudam. Yes, sir. Dagko ang kapayas no? Yes, sir. Kay hybrid man eh. Ay, hybrid day ni. Hilaw pa ni? Yes, sir. Karon na siya bagko na kinuha sa panuan. Tagpilang kiloan eh? Tag 50 ang kilo, sir. Grabe mahala po sa 50 kilo ni Mudam. Uy, Pag ko lagi ni sir. kung sa ilhan na nimo nga bago ning kinuha. Awa, sir. Ini ako nga na mo duga ni. Hayop ka talaga! Awa, duga, sir, no. Bago jud siyang ibot no kay ni duga man og puti. Bago jud kayo, sir. Pwede na ko napasliton kaya basi hinog na. Pwede kayo, sir. Kinabay ubang green nga hinog di ay. Pang tinulab yan ako ni Dam. Kayo, sir. Fresh lagi kayo. Okay na pisliton ha. Okay kayo, sir. Nya. Pisliton ako ni ha. Ayaw kay kusga, sir. Kay Basi mabunog. mabunog. Sige, hinayon lang nako. Hinayon lang. Hayop ka talaga! Hindi ka payas ni mo. Kayo, sir. Hanap ako sa mga, sir, no. Nga hybrid. Sige, pakyawon ako ni tanan. Pila man ni sila ang kilo tanan? 4 na kilo, sir. Hapit 4 na kilo. Hapit 4 kilo sa ato pa 50 times. So, sige, wala na hangyo-hangyo na. Pero 200 na. Ang kapayas 200. Yang manok nako 50. 4 kilos. Sige, ako na yung silupin, sir. Sige. Kapayas man siguro na iyang itinula. Ano mo yung mga quality nga kapayas ginapangita na ko? Sir, no, na, hybrid kayo niya ako mga Great, kapayas, sir. ba? Noon, di man ako mabasol si pare. Sunod na ako ha. Kayang gipalit nga kapayas. Kuha po mag-quality. Kuwas kapayas eh. Kanya. Dagang salamat ane. Sige, sir. Balik na po gusto rin. Balik na po kapayas. Naghanap Sige, sir. kuha ha. Oh. Kanang bagong kuha sa punuan para maduga. Sige. Dito ako. Salamat. Taysa. Murag nabudol ko ning style ah. Pero noon, dagko man jud pud ang kapayas niya.